Padayon tang nagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, diin gi tudlo ni Kristo sa wala pa ni siya mamatay, nga siya mahimong pan nga kalanon. Mauni ang usa sa mga translations sa iyang gisulti or gisulti sa Ginoo pinaagi sa John 3:16. Sa may inyong mahinumduman anang versikulo ha nga sikat kay na John 3:16. For God so loved the world that He gave us His only Son. Munay John chapter 3 verse 16. Pag John chapter 6, iyan ang gihisgutan dito, unsa dining gugmaha, unsaon ni pagpakita, gihimo niya ang iyang kaugalingon nga pagkaon. Kamo, ni ama mo ron din, mangaon mo Ginoo? Murama mo nakalitan sa kong pangutan na usara may nitubag. Ni amo aron mangaon o Ginoo? Ganahan gid mong mukha o Ginoo? Yawagod. Kung mangaon mo sa inyong balay, unsa may inyong bation, o naay pagkaon ba, niya magkasaw mong kaon, malipayon mo o masukanon? Kana, mulami ragin ng pagkaon, basta naghigugmaay ang nangaon. Nag-away gani ang nangaon, niya mangaon sila. Unsa may mahitabos pagkaon? Wagi lami. Hilingian na imong tupad. Lamian karong musimba, kay naana siya. Ing na ganahan, kay kumusimba, basta naaka. Sige, ing na. Sige na, ing na ba? Imo bang, imong tupad ba? Ing na, ganahan, kay kumusimba, basta naaka. Niya, gatanaw mo aning gawali, ganahan mo musimba. Niya, mapalit mong slat. Sinanasad. Ay, ayaw lagi na ninyo. O ganahan mong musimba, palitsad mong slat, di ba? Amo na siya. Pero unsa mangyoy ning gugma, kining gugma mauni ang sugo sa Ginoo. Matupad niya, the highest commandment. Niya karon doon na sa siya'y pinaka number one na sugo natong tanan. Pagdayo na ninyang sakas langit, ang samayang sugo, matod pa sa atong tubag sa salmo, sa to, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Nga, karon di naman kinahanlan kay itang mulakaw sa tibuok kalibutan, dako kay gastoy, ato kag Europe, ato kag Amerika, ato kag dili. Text lang. I-upload lang sa YouTube, di ba? Magmisa ta din hi, atong upload sa YouTube. Awa na, daghan na kaayong makabati. Pero ang problema, pangutan na unsa may atong gisangyaw, maayong balita o daotang balita? Sa inyong paminaw, maayong balita o daotan? Maayo, okay. Maayo di ay. Ang atok harong mga politicians o ang ilang mga supporters, unsa kay ilang gisangyaw diha sa ilang paglakaw-lakaw, either naglakaw-lakaw physically or naglakaw pinaagi sa internet or sa social media. Unsa kay ilang gisangyaw, maing balita o daotang balita? Sige, dool-dool na rabaron. Ako mo gamit ko aning punga, pero wa jud ko kasuway ani ha. Nakaron ko no tingkamang. Karon bang mga panahon na ko no ba tingkamang, pero wa jud ko masuway. Wa jud ko kasuway sukad 1987 hangtod karon. Wa jud ko kasuway ang gikamang ko. Gahuat kong kamangon. Ako no madre no yung kamang nata. Okay. Karon nang gawas ba ya ang mga pari o mga madre na kita ko sa YouTube, nagrally sila atubangan sa kumilik
Ang sana, pumilik dito sa Manila. Nag-rally sila, dad placards, kay ilang gideclare ang ilang gisuportahan na kandidato. Mga pari, mga madre, ambot, kuyog man tingin ito, mga seminarians, ana, tuaron sila dito, nag-rally. Ambot, maing balita, baka ito? Di, ako di man kumupugong, ana. Pero ang ako lang point, kanus aman mahimong maayong balita ang atong gisangyaw. Kun ang atong gisangyaw mao ang gugma, maghigugmaay, kana mo'y isangyaw. Sa unang pagbasa, niya din hinato makita ang gugma sa Ginoo nga mao'y iyang giingon nato. John chapter 15, niingon sa siya, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Muna ang model ha, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Giyong sa mga paghigugma ni Jesus, why kontrapartido? Wa siya mo establish og kontrapartido. Tanawa, si Saulo, si San Pablo, ba nga nahimong San Pablo, kontrapartido siya sa mga Kristiyano, katong gasunod ni Kristo. Muna, ang iyang gibuhat, iyang gilutos ang mga Kristiyano. Gipapatay niya si Esteban, kay young officer man siya, nangayo siya og authority sa mga sani, Hudiyo nga authority or sa Roman ba to? Aron panakpo niya katong nagsunod, nanagan nga to sa Damasco, gigukod niya kay iyang ipapriso, niyang mo resist, patyon, naa siya authority, ana, mutong gapano na sila padong nga to sa Damasco, aron tinudon ginilag gukod. Nga si Ananias, ang pari sa mga Kristiyano nga tuas Damasco, gikuyawan, gikulbaan, kay naanay notisya nga padong na dinhi, anganlan og Saulo, gagrabe kayo mulutos na to. Hurot gitaron ani. Di ba? Unsa may giampo ni Ananias, Ginoong in town, patya in town ning among kaaway, aron dili kaabot diri, awa sa tingali, no? Pero ilikay kami ning among kaaway, ilikay in town mi Lord, protektahi in town mi aning among kaaway. Normal gina nga gibati nila, nanagan gud sila. Sus gipadamgo mas Ginoo si Ananias. Adtua aning balaya karon dayon, kay tua dito si Saulo, nabuta nga ayuha siya. Ningus Ananias, Lord, nahibaw baya ko unsay tuyo anang tawhana padong dinhi, ang pagpangita o pagdakop namo, nanago ganimi, imo na noong kong pasugato niya. Di ba, kakuha mo sa istorya? Uy! Be, kamo kuno be, kamo, naitawang galutos ni mo, niya, hunghungan kas Gino, sugata? Niya, kanarabang tawhana, ang tuyo, mao ang pagdakop o pagpatay ni mo? Niya, hatag na gid siya sampol, gipatay na ang usas mga leaders si Juan Esteban. Eh, sugat ka. Abisa na lang, ingon ani na lang. Kanang kabit sa imong bana. Nasakit. Nga way kwartang ikapa-ospital. Nga ingnon kas Ginoo adto ang dadas ospital patambali. Nga ibaligya ng imong gamayng yuta aron do na kay ikagasto sa ospital anang kabit sa imong bana. Eh, adto ka. Oy, tubag. Na, wa, tingog. Pero si Ananias, kay nagsigi magkaon sa Ginoo, gikaon man niyang Ginoo, nahimo siyang liwat sa Ginoo. Wa na siya mo question pag ingon ni Kristo, ayaw na dihag panagana, kay ako siyang gipili aron maoy magsangyaw sa akong mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Tanaw ha, ang kaaway ni Kristo iyang gigamit nga iyang mensahero
Murag di na to, masabta, no? Ang gasigig daot ni mo, mauna no'y magsangyaw sa imong mensahe. Imposible. Imposible yung gayo. Pero ang ginuorag yung makahimo, anak, only the love of God can make an evil person a holy one. Muna, ayaw yung dumti ang imong isig katao. Huwag kang magsabi ng tapos, sabi ng mga Tagalog. Di ba? Ayaw yung pag-ingon nga, wa na na. Kanang maglagot kas pare, niya mo ingon na yun ka, di na dyan kumusimba ng parian. Uy, sure? Tanawa o niyag mahimo na ni mong parish priest. Musimba dyan kagbalik, oy. Di dyan ko pa dyan, mato dyan ko dito. Nah, ayun na lang ta. Ako bitas una, daghan, kaya gadumot na ako. Naglagot sa akong winalihan o sa akong binuhatan. I-post pa ko social media, ipanabi pa yun ko. Karon, magsige nag-amin. Pwede. Nako, I love you. I love you. Love you. Ang totok mo muna ako. Nagtuo mo na makako. Tinood mo yan, ha? Di hapay gahilak. Kani kusog yung kanyang mudaot na ko. Naghilak in town. Kay pahilugan yun ang iyang mahal sa kinabuhi. Layo-layo, raba? Ako yung kunoy gipangita. Nako, kanira bang nag-text na ako, animal, raba yung kanyang una. Pero suod yun mi niya. Suod yun mi ba? Pero ning bali lang siya partido. Dito siya sa laing partido nga nagsigig persecute na ko. Sige na yung daot to the max. Karon gahilak-hilak naman kay ipaadtog yun kay kung an lagi. Ako yung giadto eh. Ha? Ningakos kun siya na ko. Pero wag yun, mangayog, sorry. Oh, kay lipay lang yun kay siya. Nga kanang niadto ko. Pero wag mangayog, sorry. Kinahanglan pa ba? Kailangan pa bang sayo ay bigkasin? Di ba? Kailangan pa bang ako ay tanungin? Di na eh. Sa mata mo makikita ang iyong damdamin. Di ba? Mauna, mahigog mata. Mauna kanikanong atong mga kandidato karon o mga supporters, paghigugma ay. Unsa may itong higugmaon? Higugmaon na ito pag-una ang atong nasod, ang atong pagka-Pilipino. Nga higugmaon na ito kining dako ang event na mahal kayong atong gasto, kining eleksyon. Yes, tinuod na, this is our sacred right to vote. Sagradong katungod ang pagbutar. Tinuod na, o ang kada na ito, buto, sagrado. Yes, every vote is sacred. Pero ato bang girespetuhan ang atong sacred vote? Uy, mga human na lang ang termino sa nidaog. Di giyod mo concede ang napildi. Sige yung paghot hangtod mga human ang termino. Mga buangunta. Sacred, niya dili na ito i-honor, nahimo ng desecrated. May patong mga dili, wa kailag sacred ng mga nasod. Kanabang dili sila ba dominantly Catholic or Christian nations? Kay inigdaog pag sa ilang kaatbang, why 3 days? Concede, mulaman no pa. Ipakita pa sa publiko, i-declare pa, I accept my defeat. And let us support our new president. Ana pa? Pero kita din him file the petition, rally da yun. Away yun. Nga mo na'y secret. Ato ka nang iampo ning batasana, oy. Ang kuya og maapil ming mga pari, hastang mga madre, maapil na sa pagka desecrated. No? Muna'y kuya, kay kita rabay gasigi din higpromote og sacred. Munang doon natay sacred heart, doon natay sacred mga sacraments,
Doon natay sacred place na kining simbahan. Di man gani ni pabutangan din hiog ka na ganing, di man gani mo palakton sa unang panahon, kamong mga lay, di mo kasaka diri oy. This is the holy of holies, nga ang pari rang, nga holy kaayo, maoray makatungtong diri. Na anay kural diha, anhara mo di ang magluhod, maghuwat mo tagaan, og di san mo tagaan, panguli mo sa inyo. Dili mo tagaan ang sacred space, kaila kay tag-unsa ning sacred, including sacred life, consecrated life, pero atong i-desecrate panahon sa politika. Nalipay pa kang Ginoong ana. Muna maghigugma ay ta. Di ko ganahan mo tawag anang kontrapartido. Unsa man unta ang may itawag? Naamog ng kontrapartido? Ah, karon ay mga ginikanan naghilak kay ang ilang mga anak ni kontra na nila tungod lang kay lain-lain silang kandidato i-post pagyod sa social media, ingnon pagyod nga, you lost your son forever. Ah, grabihan naman anak. Because of this, you lost your son forever. Napagyod mo ingon nga, mura kong mamatay. Ug lud-on kong magtan-aw sa akong inahan, nganong iyan ang gihimong pagpili, nganong kanay iyang gipili. Ana ba, mga anak, naghilak in town ang mga ginikanan, naara ba tay figure nga ginikanan, di lang ako isulti, nga nahimong ingon ani, nga gi-highlight pagid ni sa mga bloggers nga doon na sa'y gisuportahan. Murabag doon ay intention ba nga nung gipost maning niya diha sa social media, gihimong viral, nga nakadaot mani og relasyon sa ginikanan og sa anak. Yan, malipay taani. Ang simbahan, magpakahilom ani, I condemn this act. This is against the commandment of God. Honor your father and mother. Bisag unsa pa na sila kangilad. Di ra ba dyan kay tanto ngilad? Amo, di man yun ngilad. Ang iyang ginikana, niya ingnon, you lost your son forever. Masusuka ako, makita na ko imong now. La, unsa naman eh. Niya mo ning klasiha sa ato dining political activities o mga attitudes. Niya mo apil po ning tagasimbahan. Patay. Why kaugmaon ang atong nasod? This is a very clear indicator na wag yung kaugmaon ang atong nasod with this kind of attitude ba nga di takamaong maghigugmaay. Let us ask the Sacred Heart of Jesus, a heart na maka-accommodate o mga kaaway, a heart na kamaong mo transform sa iyang kaaway into a friend na mahimong higala. Kanabang heart na kamaong mo antos o magpakamatay para sa iyang kaaway, mao nay gihimo ni Jesus. Kanabang heart nga ang akong kontrapartido himuon akong alay sa akong misyon sa paghigugmaay. Kanindot ana no? Kamo, kinsa man inyong sundon ron, kanang kusog ay manaot sa iyang kaatbang o kanang kusog ay muhigugmas iyang kaatbang? Sunda si Jesus. Hastang iyang kaatbang, gihimo niyang magsasangyaw sa iyang misyon, sa iyang ebanghelyo. Sundo na to si Jesus. Dita mo sunod og tao. Og naa may tao mo sunod ni Jesus, ikuyog na nato atong butaran. Og di isan siya mo kuyog ni Jesus, yawan on kayo, ayaw butaroy. Sawa man ko'y mapili pa din. Tanghila na diyan, abstain. Pero huwag na, butang isad. Huwag na sa kay paglaong. Aning ko, ana, bisag animal ni gamay. Butang ni. Niingon si Ananias. Last na lang po, taas na rin akong will. Niingon si Ananias ba? Lord, kahibaw ba ya kag-unsay binuhatan anang tawhana? Kanabitang gusto ni Ananias, kaning atong tawhanong kinaya, kanabitang hinumduman ang nangagi, di ba? Kusog kita na halongkatin ang mga
nakaraan. Ah, di ba? Muna sa Tagalog. Pero si Jesus, wa, ang iyang gitanaw, karon and forward. Karon, maghimo tag bag-ong sinugdanan. Ayaw na nahinungdumi ang nangagi. Di isa ilubong sa kalimot, pero mulaom ta, this is our Christian hope. Christian hope, we can start a new beginning if we love each other. We can start new beginning. Pragod anang nagkabuwag ng mga bana o asawa, kay nangabit ang usa, niya karon ibalik nang gahilak, gato ang luha, maingon dayon, we can start a new beginning. Ana, no? Kay paralyzed naman siya gikan karon hangtod sa katapusan, di agas ng luha, di nakasulti, so we can start a new beginning. Di ba? Ana, na? Kamuron, mausa na itong gitawag og renewal of heart. Kaya gina nato. May napagsighisgot atong nangagi. Let us renew. Mabitan na dinis atong simbahan. Magsigi pataghisgot atong kapilya dias atbang. Ayaw na. Let us start a new beginning. Maghimo taglaing kapilya. O naa. Kanasag na atay kwarta. O guwasag. Mag-siring lang utagong senaa. Pero let us start a new beginning of relationship. The relationship nagitawag na to paghigugmaay. Ngayon na, nindog na ta.